Karon ang katapusang duha ka adlaw alang sa mga talisaynon nga gustong mopahimo sa 20% discount sa ilang buluhisan sa real property tax. Apan City Treasurer mihangyo sa mayor ug sa konseho nga lugwayan pa ang tanyag. Kini ang report ni Femery Dumabo. Ning adlaw padayong taas ang linya sa mga buot pang muapas pagbayad sa ilang mga buhis ilabi na sa real property tax. Ganang uban bisan kung nagulan-ulan, wa pa nung balinga og naglinya din hiduol sa City Hall Plaza. Matod ni Emma Makoto, talisay City Treasurer, nga aron ma-accommodate sila, nag-overtime ang mga kawani sa ingon mapadali pag-compute ang mga bayranan sa mga buot mubayad. Unya tawagan lang ang mga mahimo na makabayad, aron lang gyud mapasunod pa ang social distancing diha sa mga mubayad. Gani nihangyo na si Makoto kan talisay City Mayor Samsam Gulyas ug sa konseho nga lugwayan pa ang paghatag sa diskwento hangtod sa Enero 31. Nag-apas na sila sa 20%. Di magud maapas na nato ang pagdawat sa ilang mga bayad. Mao na nga nihangyo ta ni Mayor nga si Mayor mo request sa council by more resolution to extend the 20% discount. Request sa mga taxpayer nga mo-extend lang tatatungod. Gusto sila ma-avail sa 20% pero ningali ang ilang gipaabot nga kwarta wala pa maabot or kuwang pa ilang money. Gikinahanglan nga mopalabang ang konseho ug usa ka resolusyon una kini mapatuman. Samtang gipangandaman na usab nila ang pagdagsa sa mga mag-renew sa ilang business permit sugod Lunes sunod semana. Renewal of business permit naka-request na ta nga until March 31 ang pagbayad without penalty. Kay nakita nato basin og kuan ba kay ang daghang kay tawo ba nya wag ta nga atong social distancing with 100 yung katawo atong i-cater nya haron dili kay sila magsamok nagi social distancing kanang 100 katawo mo ra na siya ato accommodate for that day nya the following day said 100 na sad. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.